Pon mga igsoon, kung atong obserbahan ang atong kapaligiran, makaingon ta nga daghang kaayo mga tawo maalam o daghay nagasulti nga sila maalam. Apan ang ilang kaalam dili makita sa ilang kinabuhi. Mao ni problema sa daghang mga Kristohanon nga sigtig paminaw og pulong sa Dios, malipay sila. Dako ang ilang kasing-kasing sa diha nga makapaminaw sila og pulong sa Dios pagkanindot. Apan pagtalikod diha sa pagwali, dili nato makita nga iyang panginabuhi ang iyang nadunggan. Mao ni ang akong i-share karong hapuna maigsuon nga akong giluhan tigpaminaw, tigpamuhat. Kung ikaw nagapaminaw, kinahanglan ikaw nagabuhat sa imong napaminawan. Ato ablihon ang James chapter 1 verse 19 to 27, a very familiar text na kini daghan gyud kaayo mga sermon nga atong nakatunan o nabatian niya apan atong balikan nga dunay kalambigitan sa atong title, sa atong topiko karon, tigpaminaw, tigpamuhat. Verse 19. Atong basahon mga igsuon. Nagaingon sa James chapter 1 verse 19 to 27. Sabtan ninyo kini, hinigugma ko nga mga igsuon. Kinahanglan nga ang matag usa ka tawo maabtik sa pagpaminati. Magmahinay sa pagsulti, magmahinay sa pagkasuko. Kay ang kasuko sa tawo dili mo sangpot ni anang pagkamatarong nga uyon sa Dios. Busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga mga pagkadautan. Og dawatan ninyo ang kaaghop, ang tinom nga pulong arang makaluwa sa inyong mga kalag. Hinuon tumanan ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini. Nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Kay kung adunay tawo nga igo rang maminaw sa pulong og dili motuman niini, siya may sama sa usa ka tawo nga nagasud-ong diha sa salamin sa iyang naong nga dala pa sa iyang pagkatao. Kay siya magasud-ong sa iyang kaugalingon ug unya mulakaw og diha-diha may kalimot lang dayon unsang pagkadagwaya ni siya. Apan siya nga nagatutok ngadto sa hingpit nga kasuguan nga nagahatag sa kagawasan og nagapadayon siya sa pagtutok niini sanglit dili man siya tigpaminaw ra nga nagakalimot kun dili tigbuhat nga nagabuhat, siya malipay diha sa iyang pagbuhat. Kung adunay maghunahuna nga siya relihiyoso o wala siya magpugong sa iyang dila, inunua nagalimbong sa iyang kaugalingong kasing-kasing. Ang relihiyon ni ining tawhana dili magpulos. Ang relihiyon nga putli og dili bulingon sa tubangan sa Dios nga atong amahan mao kini: ang pagduaw sa mga ilo og mga babaeng balo sa ilang mga pagkaguol og ang pag-amping sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Mao kini ang pulong sa Dios, mag-ampo ta maigsuon. Lord, tabangi kami sa pagsabot nining imong pulong pinagi sa mensahe. Kay tungod ang balang espiritu lamang makahatag kanamo og katin-aw, kahayag sa pagsabot nini aron among maipanginabuhi og tagahay mi og grasya, Lord, nga tanang aming mapaminawan amo sang pagabuhaton aron mulambo kami diha sa pagtuo o mulambo kami sa pagkamatarong. Kini among pag-ampo diya lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. So nakita nato ang sa katawo nga tigpaminaw apan wala buhata ang iyang napaminawan, gilimbungan lamang niya ang iyang kaugalingon. Sama siya sa katawo nga sige og bukbo og tubig sa iyang ulo hangtod napuno, hangtod midako, unya gagmay kayog tiil, bunikol, di makatindog, di makabarog. Unsa may
but pasabot niya na iyang gilimbungan ang iyang kaugalingon sumala pa sa giingon ni Santiago sa bersikulo 22 ngadto sa 25 ug 26. Now kining suwata ni Santiago alang ni sa mga magtotoo, alang ni sa mga Kristohanon kung unsaon ipanginabuhi ang ilang kaluwasan. Dili sama sa Roma nga nagtudlog pagtuo alang sa pagkaluwas. Apan niining kan Santiago luwas na kay nalang ipanginabuhi ang ilang pagtuo. Mao ni problema sa pagkaraghang Kristohanon nga mahigugmang maminaw og wali sa pulong murag dako kaayog ulo sa raghang na dawat ka mensahe apan pagkagagmay sa mga tiil dili ikalakang dili makabarog bugat kayong ulo sa kaalam. So unsa may mahitabo kung ang taong daghag kaalam apan wala ipanginabuhi. Doon ay tulo kakahimtang ng taong tigpaminaw apan wa buhata. Primero, ang tao nga sigig paminaw apan wala mo buhat kini siya usa ka taong pabuta-buta. Nagpabuta-buta sa iyong kagalingon, bersikulo 23 ngadto 24 nagingon kun adunay tawo nga igo rang maminaw sa pulong ug dili mutuman niini. Siya may sama sa usa ka tawo nga nagsud-ong diha sa salamin sa iyang naong nga dala pa sa iyang pagkatao. Kay siya nagmagasud-ong sa iyang kagalingon ug unya mulakaw og diha-diha. May kalamot lang dayon unsang pagkadagwaya siya. Kakita siya apan nagpabuta-buta sa kaugalingon. Nagsud-ong siya sa samin. Sa iyang naong nakita niya ang mga mansang, hugaw, mga hiwi. Maupod na nga kita sig paminaw sa pulong sa Dios. Makasabot ta nga hiwi ang atong lakaw, hiwi ang atong mga pamatasan. Unya dugay ng panahon ta nga sigig paminaw wali. Malipay tas mga wali. Labi na sa mga magwawali. Apan pila pa kawali, pila pa kalibo kawali ang imong paminawan aron ikaw mubuhat sa imong napaminawan. Daghang ka nakatunan, hambog na kaayo. Daghan na kaayo. Apan wala ipanginabuhi. Siya nagasud-ong sa kaugalingon ug unya mulakaw dayon ug sa diha-diha makalimot gyud. Kunon sa iyang pagkadagway. Daghang Kristiyano pabuta-buta sa ilang kaugalingon. Daghan ang mga Kristiyanong sama niini. Pagka maayo mo kuhag kaalam sa pulong sa Dios, pagka maayo mo rason, apan sa ilang kinabuhi mga igsuon, dili makita ang pagkamatarong. Dili nimo sila madaog sa kahibalo sa kamatuoran. Apan wala buhata ang sa iyang kagalingon. Igura siya sa pagpasigarbo sa iyang mga nakatunang mga doktrina. Apan dili tinuod nga Kristohanon kay dili makita sa iyang kinabuhi. So munay kahimtang sa tao nga nagpaminaw apan wala mo buhat sa iyang ginapaminawan, siya nagpabuta-buta sa kaugalingon. Ikaduha, dili kay nagpabuta-buta, siya nagpabungol-bungol sa iyang kaugalingon. Bersikulo 25 ngadto 26, apan siya nga nagatutok ngadto sa hingpit nga kasuguan nga nagahatag sa kagawasan, tanawa, nagahatag kagawasan. Kagawasan sa kasaypanan, kagawasan sa mga bisyo, kagawasan sa mga dautan, kagawasan sa kalag kung dili pa Kristohanon, o nagapadayon siya sa pagtutok niini, sanglit dili man siya tigpaminaw ra nga nagakalimot kung dili tigbuhat nga magabuhat siya malipay diha sa iyang pagkabuhat. So, kung taong dili mo buhat sa iyang napaminawan, dili lang siya kay nagpabuta-buta, kundi nagpabungol-bungol sa iyang kaugalingon. Igura sa pagpaminaw. Kadungog siya swali, apan wa siya makadungog sa iyang kaugalingon. Way tinguha nga tumano ni sa iyang kaugalingon. Nganuman, kay tungod ang iyang kaugalingon, ang iyang sulod, ang mga pagkatao, wala pagyud mausab. Kay tungod ang tao nga mutuman sa pulong nga iyang napaminawan kanatimaan nga siya gyud bag-o nagkasing-kasing, bag-og espiritu, puloy-an na siya sa Dios.
og doon na siya kaakuhan nga buhato ng iyang nadunggan. Kaya niya itong tanawon sa Ezekiel 36 verse 26 hanggang 27. Mo ni kahimtang sa tao nga gianak pag-usap, gibag-og kasing-kasing, bag-og espiritu, puloy-anan sa espiritu, ug doon na siya kaakuan. Mayroon siyang enablement to obey, to follow the word of God. Nagaingon sa Ezekiel 36:26. Hatagan ko usab kamo sa usa ka bag-ong kasing-kasing o ang usa ka bag-ong espiritu, igabutang ko sa sulod ninyo. Kuhaon ko ang batuon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod, o hatagan ko kamo sa usa ka kasing-kasing nga unod. Og igabutang ko ang akong espiritu sulod ninyo. Og palakton ko kamo, doon na siya kaakuhan, kay tungod ang Dios mo'y naghatag kanyag kaakuhan nga mulakaw. Palakton ko kamo sa akong kabalauran ug kamo magabantay sa akong mga tulumanon ug magatuman kanila. Tan-awa, ang usa ka tawo nga gibag-o, gianak pag-usab, bag-ong kasing-kasing, bag-ong espiritu, unya gipuy-an pag espiritu sa anak. Dili mahimo nga dili niya tumanon ang iyang napaminawan. So busa, kung ang tao nagpabuta-buta o nagpabungol-bungol, tingalig dili pag siya Kristiyano. O di gali ang usa ka Kristiyano nagpabuta-buta o nagpabungol-bungol, nagkinabuhi siya sa pagkaroon ni ingnon. Ang iya lang gusto, mudako ang yung unos kaalam, apan bitikwil ang iyang lawas sa pagpanginabuhi. Busa, ang tao nga wa pagid mausab, dili gid niya matuman ang kabubuton sa Dios. Apan ikaw Kristohanon, dugay ka ng Kristohanon, nagtuo ko nga mabuhat nimo kay tungod sa sinugdanan sa imong pagkristohanan, gibuhat gyud nimo na bag-og yun ang kasing-kasing. Apan karon nagsalig ka na, maalam ka na nagkinabuhi ka na, namatasan ka na sama sa kalibutan. Kinahanglan naagid ka nagtutok diha sa hingpit nga kasuguan. Hingpit nga samin, mao kini magdayag sa atong pagkadautan, magdayag sa atong pamatasan. Apan tan-awa, bisan pagkalas sa atong mga anak, wa nato tudloi sila sa pulong sa Dios, apan tudluan nato unsaon pagliho ka ng cellphone, unsaon kuan sa Facebook nga gawas na lang naong ito, pataka-taka og sulti. Maigsoon ka na bagoy buhat sa Kristohanon. Nagaingon ng Roma 12:2, ayaw kamo pagpaulipon sa kalibutan, pag-uyon sa kalibutan, kundi pagbag-o na gunahuna kay kamo Kristohanon. Apang kasagaran, ila kini pagkakalimtan. Nagpabungol-bungol siya sa iyang nadunggan. Way problema sa pagdungog. Maigsoon. Unsa may imong prioridad. Way importansya nila ang masugo sa Dios ang pagpanginabuhi. Kung dili, igo lang siya sa tigpaminaw. Kada Domingo, kada prayer meeting, pagkaanin to tan-awon sig paminaw. Apan, pagkahuman niya na, nagpabuta-buta, nagpabungol-bungol. Dulan sila gipalabaw nga importante sa ilang kinabuhi. Ang ilang kaugalingon, ang ilang trabaho, ang ilang popularidad, ang ilang kwarta. Dili importante kanilang kaluwasan. Dili importante kanila ang pagpanginabuhi nga balaan ug matarong. Dili importante sa kanila nga sila makadawat og kapasayloan sa ilang pagbasol sa ilang sala. Dili importante sa kanila ang pagsalig. Magbantay may igsoon. Tingalig, nakasabot ka nini apan wa nimo buhata usa ka na pagkaaron ingnon. So busa, kinahanglan tigpaminaw, tigpamuhat ta. Dili ta magpabuta-buta, dili ta magpabungol-bungol, uwi katulo, dili kita magpagkawalay kahibalo. Ayaw ing nangawa kay kahibalo. Usa ni paglimbong sa atong kaugalingon. James 1:22, hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo nini. Nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Kinsa naglimbong nato, dili ang yawa, dili ang kalibutan, kundi ang imong kaugalingon mo'y nagalimbong sa imong kaugalingon. Sige lang, limbungi imong kaugalingon. Mura ka og buang. Unya pasagad ka og kuan, pamasol sa uban, pamasol sa trabaho, ang trabaho manggod pastor, mao ni dili ang imong kaugalingon mo imong gilimbungan.
Kay tungod hangtod karon dugay ka ng Kristo mao lang gihapon. Imong tinuyuan gyud na nga dili nimo buhaton ang imong napaminawan. Peligro kaayo ni. Peligro kaayo nga Sunday after Sunday sige siya tagtig paminaw sayo ra bag kaayo mo attend. O di gali late pag yun mo attend. Peligro na kay tungod mo dakulang ulo, dakulang garbo apan paingon sa kapildihan. Way gustong ipanginabuhi ang iyang nadunggan nga lunsay kayong pulong nga makahatag natong kagawasan sa tanan natong kasaypanan bisan pa sa atong sala nga magdala ka nato sa impyerno kung dili ka pa Kristohanon. Klaro kayong paglimbong ni sa imong kaugalingon. Kini huna-huna sa tao. Unsa may huna-huna sa tao? Nagaingon sa bersikulo 26, kung adunay maghunahuna nga siya relihiyoso, magtotoo, ug wala siya magpugong sa iyang dila, hinunua, nagalimbong sa iyang kaugalingong kasing-kasing, ang reliyon ni ining tawhana dili magpulos. Wa kuno'y pagpugong sa iyang kaugalingon. Way pagpugong sa mga bisyo, way pagpugong sa paggamit sa adlaw sa Ginoo, way pagpugong sa adlaw sa pagampo nga kinahanglan pugngan na yung kagalingon nga dili gyud mo may unahon ang iyang pagkaugalingon kundi ato gyud sa pag-attend ang iyang relihiyon, ang iyang faith limbong lang sa iyang kaugalingon. Unya sa 27, ang relihiyon nga putli og dili bulingon sa tubangan sa Dios nga atong amahan mao kini ang pagduaw sa mga ilo o mga babaeng balo sa ilang mga pagkaguol o ang pag-amping sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Niadtong panahon ni kay James, importante kaayo nga makita ang dagway sa usa ka Kristohanon nga mutabang sa mga ilo, mutabang sa mga babaeng balo. Unya magbantay sa kaugalingon, mauna ni adtoy timaan nga Kristohanon. Apan karon maigsuon ang timaan mao kini na nagpamuhat ta sa maayo dili sa kalibutanon, dili sa sala, dili sa pagkaaron ni ingnon, dili sa atong paglimbong sa kaugalingon. Mao ni tinuod nga relihiyoso, nga relihiyon. Subusa maigsuon ang relihiyoso sama lang sa mga Pariseo. Gawas nun ang ilang pagpakita nga sila Kristohanon apan ang sulod sa kasing-kasing nga gitudluan sa lunsayng pulong sa Dios dili mo gawa sa ilang kinabuhi. Busa kinahanglan tigpaminaw, tigpamuhat ang usa ka Kristohanon. So unsa may atong mahagdaw nini atong topic karong hapon na maigsuon. Mao kini. Primero, ang hilig sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, nga way pagtuman, usa ka patay nga pagtuo ang anaa kaniya. Dili buhi nga pagtuo. Kayang buhi nga pagtuo makita gyud sa binuhatan. Sa iyang kinabuhi kung unsay iyang nadawat og nasabtan og napaminawang kamatuoran sa pulong sa Dios. Himuan natong solusyon kini, mahigsuon. Ang atong mga kasaypanan kinahanglan magbag-o na ta. Kristohanon ka. Unsa may imong gipamuhat sa cellphone, sa Facebook, sa Messenger, garbo, pagpaila, apan ang kinabuhi nimong balaan og pagkamatarong, wala nimo tagaay og prioridad. Dili ta mabuhi sa garbo maigsuon kundi mabuhi ta diya sa pagka mapaubsanon, muangkon sa atong mga salita. Ayaw pagpabuta-buta, ayaw pagpabungol-bungol, ug ayaw inang wala ka kahibalo. Kay naa ang kahibalo diha kanimo, apan wala nimo buhata. So kung buot nimong dunay kadaugan sa imong kinabuhi, maigsuon, i-prioridad kung sa imo nadunggan na pulong sa Dios. Ayaw pagbungol-bungol, ayaw pagpabuta-buta sa imong kaugalingon, ayaw pagpakaaron ingnon
nga maayo ka, nga matarong ka, apan di makita sa imong kinabuhi. Kinahanglan dunay pagpaubos, dunay pag-angkon ug unsay sala. Magampo ta maigsoon. Dalay ko namong amahan, salamat sa imong pulong. Mo'y nag-iwag na usab sa among kinabuhi. Kung unsay among lakangan, suga sa among mga tiilan, ug kahayag sa among dalan, aron dili kami makatipas sa wala o sa tuo, kundili nagyod naglantaw sa unahan ug naglakaw nga tul-id paingon kang Kristo nga mo'y among dag-anan. Kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.